balay guys. Bahala gamay basta to ang kagalingon. Yan. Yan sa balay guys. No? Siya. Then gawas. Gan pa lang og file. Wala pa'y budget guys. Na siya. Ano siya guys? Dala na siya. Wala pa may budget. Lang sa guys. Ayan. Nasad ko'y tindahan dahil diri gamay guys. Yung negosyo nga sari-sari store. Ayan. Thanks God. Sa wakas, nanadjud ko'y gamay nga sari-sari store no. Salamat jud kay sa Ginoo. Nagpasalamat jud ko sa Ginoo, guys. Na ko'y tindahan gamay. Yan. Ano siya, guys? Kung tindahan